ginang ihatag. Amen. Kanato, praise God, nindot o kaayo sa Dios sa aton nga tinabuhi. Kaya nga, si Jesus lang gid ang aton nga dalampanan. Sa baga, praise God, nagpakatao si Jesus aron matubos kita para may kaluwasan kita. No? Praise God. Kaya nga, ano man ang aton purpose being nga nangalagad ta sa Ginoo. Ha? Praise God. Kundi maluwas ang aton kinabuhi. Dili lang sa pinansyal, dili lang sa mga sakit, dili lang sa balatian. Praise God. Kundi sa ang aton lawas nga mailikay ngadto sa linaw kalayo. No? Kaya nga sa kadaghanan subong kauturan, praise God, nga ang atong buhi nga Dios lamang ang atong dalampanan. Kung sa baga, pasalamatan ginato ang Ginoo. Hindi kay praise God obligation talang, no? Naobligar ka nga magsimba gid sa Ginoo. Hindi. Ang kinasing-kasing nimo nga sa pagsimba sa Ginoo kay nga wa kay angay basulon. Mag-ulan man, mag-init man, magbagyo man, magbinaha man, praise God, walay babag. Kana sa pagsimba sa Ginoo. Kay nga walay babag kung sa baga, walay imposible sa Ginoo kung ako sa katawo magmatinodanos ng pangalaga sa Dios. Kaya bisag kaulan, pwede mong pud ng musulay, no? Daghan man sa mga protection nga ginhatag sa Dios sa imo, basta maging wise ka lang. Ang naman niya ang mga Kristohanon, wise man ta. Praise God. Dili man pud ta mo sa gubang og dili na to kaya. Dili man pud ta mo atog dili na to kaya, kanang makaya ginato. No, kay ginapataway sa Dios ang aton nga kinabuhi. Wala taniya gid pamudlayan. Usay mga kauturan may tagway bugas. Wa ko bugas pero sige kaon. Ana? No? Wala bugas pero sige kaon. Praise God. Una nga sa atong kinabuhi mga kauturan, wa ta ginpabayan sa Ginoo. Amen. Padayon taniya gid pagkamaayo. Kaya nga nangandoy o nagtinguha ang Ginoo nga kitang tanan maluwas. Dili man buot ang Dios nga kitang tanan mga impierno. Amo gani nga ginhatag niya yang anak ngadto sa cross. Dito na nga time praise sa cross sa Kalbaryo naging may grasya natas Ginoo. Dito ang grasya sa Ginoo ginhatag sa iyang katawhan. Sa time nga siya nagpakamatay kay ngadto nga time si Jesus pagani sa sa kalibutan, praise God. Nga natawo siya no sa Mateo 1:21 sa pagkatao niya is muluwas sa iyang katawhan. Unya wa pagani nito pilar man to nito. No? Praise God. Wa pa kay gilang siya pa sa cross kay nga na mauto ang grasya nga naari sa atong subong. Nga kinahanglan ang Dios o ang anak sa tao mamatay para muluwas sa iyang katawhan. Kaya dili man mo to ang tao ito is to believe yan ng tao.